mi inter kadong. Wala na hinuon, kay mapalit og pagkaon. Nganong mi inter man ka. Yo, break it down yo. Sa kalisod karon sa panahon nganong mi-inter magka sa kaminyoon. Nga dili pa madain nimo kaya sila buhion. Huwag ka sa kasing ayaw kagod pagdali-dali sa imong kinabuhi. Kay wala pa yung taon kay maane. Kamong mga laki, parihan nako. Pero loyal ko sa akong asawa. Pero kamo, kung hindi pa niyo kaya na magbuhi sa inyong mga anak, huwag niyong ipagpatuloy ang inyong mga dinanas. Ano daw? Hoy, Dodong, kung hindi mo pa kaya, huwag mo naman. Ayaw ipatay. Ayaw ipadayon kung dili pa nimo kaya nga mubuhi sa imong asawa o sa imong mga anak. Lisod kaayo ang kinabuhi karon, lisod kaayo kay mahal ang gatas nga paliton.